Mga high-powered nga mga armas o mga subversibong dokumento ang na-recover sa mga sundao gikan sa kika-enkwentro niini nga giingong mga sakop sa New People's Army dito sa Barangay Kabaktinan sa lungsod sa Bilar, Bohol. Hinugduman nga 5 ka mga rebelde ang namatay atol sa 30 minutos nga enkwentro. Nasairan usab nga misuway og recruit ang rebelding grupo ngadto sa mga residente. Ang detalye pinaagi ni ining report. 5 ka mga giingong rebelde ang namatay sa natabong enkwentro kagahapong adlaw nga naglakip sa usa ka babay. Kini dihang giunahan sa pagpamusil sa mga NPM at trupa sa 47th IB nga nagpatrolya sa dapit diin usa ka sundalo ang nasamdan. Milana sa 30 minutos ang sinukliay sa mga bala batok sa 11 ka mga rebelde. Na-recover sa mga sundalo ang 2 ka M16 rifles nga loaded ug magazine nga puno sa bala. 5 ka 45 caliber pistol, usa ka granada, handheld radio, AK-7 magazine, ug cellphone, laptop ug mga dokumento. I just have received natay pauna nga naanay nag-claim sa mga patayng lawas pero the official report is yet to be received by me. Samtang ipadayag sa opisyal sa Philippine Army nga dako og natampo ang komunidad sa pagsumpo sa insurhensiya sa Bohol. Aduna kunoy suway nga paglipang sa grupo sa mga komunista apan naglisod sila sa pag-recruit sa mga sibilyan. The document would also suggest nga nahirapan sila na nalisdan sila nga i-recover ang Bohol. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.